I-display na niya. Oh, lagi. Wala lagi tay mga makaon. Wala pa ta kapalit. Dapat natay makaon para mahalinan ta ba daghan ta customer. Wala man tay makaon. Pero natay ban. Hala, asa ka gikan ana? Sa amuha akong gikuha. Hala, lami lagi kay na kabalo ka. Favorite biya kay na sa mga bata. Gani no, mao ni akong gikuha. Kay tamis pa gyud ni. Hala, sige. Kauno na to na karon, pero humanon sa nato ning balay nato. Sige, ag, magkuha sa kog iatop. Sige, para mahuman na yung balay, mangaon na ta. Sige ag, diri sa kahaban, tayo sa diri ha. Ay, kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Hala no, unsa kay iatop na mo sa mong balay-balay no? Kung dahon sa saging, gikasabaan na biya ko sa tagiya ato. Ay hala, kanina lang dahon sa lubi. Ay, kanina lang, para maatupan na namo to among balay-balay para makakaon nami. Dugaya pong beltoy. Asa na ka to siya ba? Gigutom na ba ako? Dugaya po suguon na ni bataoy. Ili jud kay dugay-dugay ba? Ak, naana ang atop. Dugaya pud nimo oy, gigutom na kay ko ba? Pas mo na ni akong bito. Nangita pa man ko, di man kakahulat. Sige, iatop na nato para makakaon na ta. Gutom na jud kayo ba? Sige, ay. Ibutang ay. Oh, sige dira, kay dili pa na ko ibutang. Sige, dalian na na, kay gutom na kayo ba? Mo gani lami ba kay imong dala? Pahit sa siguro ni Ak, di na ni matanggal. Sige, pahit na na, di na lagi ta mabasa ani. Sige, kay mga na ta. Na. Kina ang pan, kuha agaw. Oh, nana tilingkuran oh. Oh, Bert, imuha ni isa oh. Ang bebe, kay gigutom na kong bitok. Kami ay, Lami kayo mong dala bay. Kami kalo. Dili dito kansi. Di wa man ko bay. Hala, ay, wala bi ako kadalag tubig, ay. Ikaw, nakadala ka? Hala, wala bi ako kadalag tubig. Ay, tama, na may banid na, ay. Mag-DIY tubig na lang ta. Hala, how da jud nimo Bert? Oy, di adyo ko bilib nimo ba? Sige, tara na. Sige, ay, inom na, kay nanay tubig. Ah, lamia di sa tubig sa bani no? Lamig yung kani, ay. Ginana raman akong teknik, kung wa ko'y tubig, ako na pud, be. Ako na po inom, ay. Sige, kay daga kay tubig oh. Tamis. Hala, nagbalay-balay na pud sila oh. Sige ra lagi na sila balay-balay dira noy. Dili pa gyud ba inter? Gani no, basi kapila na nato na gibustag ilang balay ba? Nagbalay-balay gihapon. Ang gwapo ani. Ato na pud bugkagom para mutagam. Maimpan noy kay mga ulit kay na sila. Ana na lang siguro noy, atuan ang hawiran ng duha. Unya si Agata ratong pabustagon. Sige, para makakita sila kung saan pagbungkag. Tara tara na.